Maghimo ta og project task force compost gihapon sa DOH personnel. Sir Teddy, ang ikatulo ni mga project, sir, para sa pagpahimsog sa lawas sa mga inabangno, nag-mention ka nga, mupatuman ka sa balaod nga free medicine sa tanang mga tao sa Inabanga through Barangay Health Center. Sir, kano saan nimo ni buhaton nga project kung naglingkod na ka sa lungsod sa Inabanga as a municipal councilor ug unsaon nimo paghimo ni nga project, Sir Teddy? Maghimo ta og project task force compost gihapon sa DOH personnel, barangay doctors, barangay nurses, midwives, and BSW. Atong istoryahan ang final nga plano. O pagpatuman nini nga target man nga mahimong available na ang free nga basic nga mga tambal sa tanang health facilities. Ato paninghaon nga basin sa gikan sa October hangtod sa December 2025, prioridad nga project nga tawag na nato nga operational. Operational na, oo. Nindot kay sir, murag pamasko. Nindot kay sir nga, libreng tambal. Kay ato zuning paninghaon nga mahatag zunin nila kay programa ba dyan po na sa gobyerno, Tinuod na, national sir. gobyerno. Oo. Pero ano na, privileges na sa mga Pilipino. So, salamat kay sir, murag nindot kay paminawon sir nga ang Pasko sa Inabangnon sa Christmas 2025, magbit-bit sila daghan kayong libreng tambal, sir, gikan sa atong tanan nga Barangay Health Center. Salamat kaayo, Sir Teddy.